Uy, mag-jacket eh. Tagor. Bata na daan ng jacket. Una sa Tira din o, ikaw Jud. ay, wala lang sa kadailan. Sige na. Sige. Hindi na, nakastart na na. Start na na ano lang. Mag-start na ni? Ah, Sure? ako sa inyo ko. Ikaw na pasulak na. Okay na na, una na. So, let's go na. Let's go. Ano ni siya na? Dila Gor. Iyan na sila itong mga gamit Gor. Pagdali Gor, pagdali Gor. Apso na to si Daddy. Apso na si Daddy. Gikapoy ko. Gikapoy ko ano yan. Anak ko dito okay. Buta itong gamit ito sa yelo Gor. Oo. Ito may nawala. Sabi kita anak man. Lagi. Sabi kayo, oo. Ana na, oh. Ana alang. Ana. Karong nga pod bigay pa ta ka mapatay. Karong nga daw nami. Ano na tani? Ilang ah. Ilang. Mapislok ron ba? Bes muluk sura ba tagul mo butang gamit raan yan nag-video. Mau gani. Ako mo ko sabi sige. Ha? Undit butang nga ang gamit na to. Mau gani niya, hindi na ako Ang gamiton. hindi na taka video. Baka ako may ako na video sa imo sa imo ha. Ikaw nya ako man. Ani mo bibi? Butang ang gamit mo be. Okay. Mana na eh? Dere. Kita mig kayak lahi na kayak gani ambak-ambak na ko. Ay kay. Huy, ang cellphone nimo. Oo, gani. Ang cellphone. Tinaw kayo ang dagat do. Hindi ka image sa akong cellphone. Mana? 30 minutes. Udara. Udara Gor. Oh, lagi. Oh, sofa. Mana? Ay, sama akong butat. Wala, Gor. Paano ako sa mukhan, be? Mga ariyo, wala, Gor. Wala Jud. Nagro ako yun.